Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan na ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang ikapitong bulan nga pundok. Ang atong teksto makita sa Leviticus 23 verse 27 nga nag-ingon. Apan sa ikanapulo ka adlaw ni ining bulana nga ikapito mao ang adlaw sa pagtabon sa sala. Ang paglaom nabuhi pag-usab taliwala sa daw na luya nga mga Adventista nga Millerite ni adtong Agosto 1844. Sa diha nga usa ka Metodista nga ministro ginganlan og Samuel S. Snow nagpakita gikan sa Biblia nga nasayop sila sa ilang ipangita nga mga pitsa sa katumanan sa tagna 2,300 ka mga adlaw sa Daniel 8:14. Si Miller mismo nagbutang sa pangatarungan sa bag-o nga pagsabot sa usa ka sinulat sa Signs of the Times sa Mayo 17, 1843. Niana nga panahon, nangatarungan siya nga ang una nga pag-anhi ni Kristo natuman panahon sa pista sa tigpamulak sa seremonyal nga tuig nga gihisgutan diha sa Leviticus 23. Apan nga ang mga pista sa tinglarag o ikapitong bulan kinahanglang nanambigit sa ikaduhang pag-anhi. Lig-on ang pangatarungan. Gani ang paghalad sa una nga mga bunga, ang kamatayon ni Kristo ingong kordero sa Paskwa ug ang Pentekostal nga pagbubo nahitabo tanan sumala sa bag-o nga tugon. Apan walay usa sa ikapito ka bulan nga mga pista ang nalangkit sa panahon sa ting-ani nga natuman sa panahon sa bag-ong tugon. Kadto nga mga kamatuoran nagtukmod kang William Miller sa pagsugyot na kinahanglan lantawon sa iya nga mga sumusunod ang ikapito nga bulan sa relihiyoso nga tuig sa Hudiyo alang sa katumanan sa tagna nga ilang giila diha sa kaduhang pag-anhi. Tingali nakamugna si Miller sa pangatarungan sa ikapito nga bulan niadtong Mayo 1843. Apan wala niya gipadayon kini nga butang ug mibalik ngadto sa nahauna nga bulan o sa pitsa sa Paskwa. Apan si Snow nagsunod sa katarungan ni William ngadto sa natural nga konklusyon. Kay nagdahom alang sa pagbalik ni Kristo sa katapusan sa 2,300 ka mga adlaw. Iyang gitagna nga moabot si Kristo sa October 22, 1844, ang ikapito nga bulan sa tuig sa Hudiyo, ang adlaw sa pagtabon sa sala. Una nga gipatik ni Snow ang iya nga mga nakaplagan diha sa Midnight Cry niadtong Pebrero 22, 1844. Apan walay usa nga andam sa pagpaminaw. Hinuon sa Agosto, naminaw na sila nga tanan. Ang pundok sa ikapitong bulan nakadani sa Millerismo pinaagi sa kakusog. Sa issue sa October 3 sa Midnight Cry, si George Storrs nagsulat sa pag-ingon, "Akong gikuha ang akong gamit panulat uban sa mga pagbati nga wala pagayod nako masinati kaniadto." Saylo sa usa ka pagduha-duha sa akong hunahuna, ang ikanapulo ka nga adlaw nga ikapitong bulan mosaksi sa pagpadayag sa atong Ginoo nga si Hesukristo diha sa mga panganod sa kalangitan. Pila na lang kita ka adlaw ngadto ni ana nga hitabo. Karon naabot na ang tinuod nga Midnight Cry. Ang mga nag-una pasidaan lang. Karon ang tinuod naglanog. Ug daw unsa ka sulimni ang takna. Karon ania ang tinuod nga kahinam. Unsaon nimo pagkinabuhi kung ikaw nagtuo nga makahimo ka sa pag-ihap pinaagi sa matematika nga mopakita na si Jesus sa dili na moabot og 3 ka semana. Maugayod ka na ang kinahanglan nato nga pagkinabuhi matag adlaw. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, salamat sa pagpasidaan sa imong kaduha nga pag-anhi. Salamat usab Ginoong Dios na imong kaming tabangan nga magkinabuhi nga matarong. Ingon man Ginoong Dios mapainamsanon ug tabangan mo kami nga mahimong andam samtang kami nagahulat sa imong kaduhang pagbalik. O Dios, nasayod ka sa imong mga katawhan karon. Hinaot imong hikapon ilang mga kasing-kasing hunahuna sa pagtagad sa mga bulawanong butang labi na niining naghinapos na nga mga katapusang mga panahon. Salamat o Dios sa imong paggiya kanamo pinagi sa balaan nga espiritu. Kami mutudlo kanamo og magahom sa among kinabuhi alang sa among pag-ingon, sa among pagpanulti, sa among paggawi ug sa among pagkinabuhi. Makita sa Ginoong Hesus ug among mga tagaan og himaya ang pangalan sa among Amahan. Kini among giampo kauban sa pagpasaylo sa among daghan nga mga sala sa ngalan ni Hesus. Amen.